Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Malipayong gikugos ni Jonathan Celidania ang iyang hapit usa ka semana pa lang anak human kini nabakwi sa babayeng giingong mikawat niini. Si Baby Prince Niño Celidania nakuha sa kapulisan human gi-report sa mga silingan sa suspect sa Sun.Star Super Balita ang nahimutangan niini. Ang suspect nga si Melissa Londres, 26 anyos, usa ka call center agent nga taga Barangay Tipola, Mandawi, mihimakak sa pasangil ug niangkon sa bata. Ang pusoon. Nya. Nya normal raman kay isra man kay ere. Ha? Usara ka utong? Nya Kasi pong taxi driver. asam ko padong to. Mo ganin ingon siya na iya kunoy pakuan pa, ikuan na lang. Ano pa? Iya pa kunoy pa news ba, kay swerte man daw. Sa to ba ikay niingon nga ayo lang. Oo, iko dili na lang. Nagasulti pa gid ikaw, wag ikaw mo tama ko sakit kayo yun. Ay di ba, paggawas na. Paggawas na sa bata, paggawas sa bata, normal na ikaw, wadyo kay nagdugo mo ka, di ba? Nagdugo mo ka. Ay tubig man nila ka sir. Lagi po na may dugo, di ba na inunlan? May oo. Kaya naman ito mo butang. Wala mo na kuha sir. Ha? Para sa taxi. Diyan, naghigda na sa taxi, naglingkod na ka ng anak. Ha? Lakip sa gidala kagabi sa buhatan sa CIDG human sa operasyon mao ang uyab niini nga si Philip Winfred Almera. Nakuha tayo ng isang magandang lead para matimbuk natin itong mga suspects. Before we conducted the positive operation, nag-conduct muna tayo interview dito sa neighborhood ng mga suspects. Accordingly, nagtaka lang sila bakit may dalang bata. And hindi naman nakitang nagbuntis itong babae nasabi kumuha. And we showed them the pictures that we have, and they confirmed na yung picture na nakuha natin sa CCTV is the same doon sa babaeng may hawak ng bata. Matud pa ni Senior Superintendent Marlon Tayaba ang hepe sa CIDG nga kung mapamatud-an nga di iya ang bata mag-atubang ang suspect og kasong kidnapping. Karong 2016, adunay bagong ruta sa Traslacion ug sa prosesyon ni Senior Santo Niño. Ang Traslacion usa ka motorcade diin dadun ang imahe ni Santo Niño ngadto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi gikan sa Basilika inikapit sa 15 sa alas 7 sa buntag. Ang motorcade magsugod sa Di Jerusalem mo demano sa General Maximum Avenue, Modicilia sa Gorodo Avenue, demano sa Archbishop Reyes ug straight na ngadto sa Governor M. Cuenco Avenue ug demano sa AS Fortuna. Samtang ang prosesyon adto moagi sa Magallanes, dayon Natalio Bacalso, B. Rodriguez, dayon Virama, paubos na dayon sa Osmeña Boulevard, lahos na sa Basilika. Tambag sa kaparian sa Basilika sa mga devotees nga moapil sa Traslacion nga dili mohikap o muhawk sa imahe ato sa motorcade. Kung gustong muhawk sa imahe, pwede silang muadto sa Basilika. Boxing champ Manny Pacquiao mibutyag nga moretiro na siya sa boxing human sa iyang away batok ni Timothy Bradley karong Abril 9. Mao na kini ang ikatulong away ni Pacman ug Bradley. Ang duha adunay standing nga 1-1 human sa ilang duha ka away ni adtong 2012 ug 2014. Ug matud ni Pacman, ang away nila ni Bradley karong Abril mao na ang iyang farewell fight. Ang away sa duha gianunsyo ni promoter Bob Arum o gipahigayon kini sa MGM Grand sa Las Vegas. Matud ni top rank spokesman Lee Samuels nga ang pay-per-view sa away wala pay opisyal nga pirma apan si Pacman ug Bradley niuyon sa mga termino ug gikatakdang mo pirma puhon. Si Bradley baguhay lang midaog sa iyang away batok Brandon Rios ni atong miaging buwan ug adunay standing nga 33 wins, 1 loss, 1 draw ug 13 knockouts. Samtang si Pacquiao adunay surgery sa iyang tuong kamot human sa iyang away batok Floyd Mayweather Jr. ug adunay standing nga 57 wins, 6 losses, 2 draws ug 38 knockouts.
Pipila ka adlaw sa dili pa ang Sinulog Grand Parade, inay-inay ng gidagsa ang mga stall sa kilid sa Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Subo. Karong tuiga, adunay mokabat sa 65 ka mga stalls ang namaligya alang sa street fair matod sa Sinulog Foundation Incorporated. Naabtan pa namo si Richard Grapa ug ang iyang mga kaubanan ato sa ilang pagpangandam. Aga preparar pa manggod mi ma'am. Karon pa mi nagkuan mag-atat sa meron diha karong gabi o ugma naa na ni ugma. Kasagaran sa mga t-shirt printing shops dinhi naggamit na og heat press machine aron mas mapadali ang ilang pagprinta og mga t-shirts. Gawas sa mga Sinulog t-shirts, available sab ang mga t-shirts alang sa International Eucharistic Congress nga ipahigayon karong Enero 24 hangtod 31. Mapalit sab sa street fair ang mga souvenir items sama sa keychains, home decors, wooden products, woven bags, mga sinina, panyo ug uban pa. Sa mga wala pa kapalit ug mga Sinulog souvenir t-shirts ug uban pa, ayaw kabalaka tungod kay ang street fair hangtod pa karong Enero 31. Ang street fair giorganizar sa Sinulog Foundation Incorporated matag tuig isip parte sa mga aktibidad sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Human midaog sa Miss Universe 2015 pageant, Pia Alonzo Wurtzbach sobrang busy na sa iyang mga interviews o guest appearances sa nagkalain-laing show sa Estados Unidos. Sa iyang Instagram post, si Pia nag-post og hulagway niya kauban ang co-anchor sa programa sa ABC nga Good Morning America. Didto sab si Pia sa talk show nga Kelly and Michael. Sa Extra TV, kauban ang host nga si AJ Calloway. Sa Entertainment Tonight, kauban si Nichelle Turner. Sa ABS-CBN News, ang iyang unang interview sa Pilipinas sa isip Miss Universe, kauban si Diane Castillejo. May paambit sab siyag oras sa Nightline interview, kauban si Juju Chang. Gisundan sab kini sa iyang laing interview sa CNN Tonight, kauban si Don Lemon. Kauban sab niya si Steve Doocy ug Anna Kuiman sa Fox and Friends. Ug didto sab siya sa Fox 5 NY, sa HuffPost Live, sa The Associated Press, ug laing interview sab sa CNN. Pipila ka mga celebrity sab ang nakahimamat ni Pia ato sa iyang mga guest appearances sama ni Eva Longoria, American actor and film director Samuel Jackson, ug ni Ben Higgins sa American reality TV dating game nga The Bachelor. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pud mi sa Twitter @SunStarShowbiz. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dini natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter @Sunstar Online o sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition,
You must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!